Oy, kanin mo na. O preani karon. What if kung nagpatari-tari ka? Tapos, na siya po nilahos ang nagtari, na siya pulan. Tapos, nahulog pa dito sa lingkuran, namatay. O, patay na. Or napiang lang sa, sige, ano lang, para mas dako yung damage. Naba na ang kanang nagmugna sa maong event, automatic ba iyan ang responsibilidad sa tao nga na may tabo, ana? Makauban na to karon diri ang pinaka-maabtik, batanon. Ambot ba, ang pangutana, gahi pa ba? Mula na hindi kay ko sure pa. Ito yung pangutana karon. Nasa Zoom, wailain, si Attorney James Jude. Mahirap ang maging-pogi. Attorney, good morning. Maupay, Burns! Maupay sa imo dia. Sa imong technical staff, sa asa nga mabot sa atong Sibya o sa tibuok kalibutan ng universe sa inyong tanan. Maupay. Gahi pa ba? Kaayo. Hindi pa, pwede pa rin mo eh. Mura mag nakatulon sa mong laway pag yung nagaya. Kaayo. Dili, pinipag-iipakog sa dingding. Uy, attorney, ato na istoryahan kay siyempre, atong niaging simana, controversial magitong gibuhat ni Angel Locsin. Siyempre, siya mo'y nagpamugna, nagpatawa. Iya, manggipost kito sa Facebook nga nakoy community pantry. Anhan ni mo din eh. Siyempre, artista ba sa kami, si Lito magaling dumugon magaling, si Angel Locsin pa. Gani, nga mo'y nagpasiug daw, community pantry. Maski siya siguro kung dinis kagayan di oro to tigayon, ay pusa. kagubot yun. Pusa. O di karon siyempre, naiuban, sayo kayo na nga to dito. Siyempre, tungkol sa kagutom, sa kalisod. So siguro, nagkatong si tatay siguro, pato'y kaon. Siguro, napapay sa bakaha. Kuyapan. Moto na kuyapan. Ang ending pag yun, ang goal pag yun kayo, namatay pag yun, dead on arrival na. Pastilan. Ang pangutana mo na itong istoryahan karon. Ang pangutana karon, attorney. Nga nagtanga kung dakong ganti. Usa ba ka sa naglaway ni Angel Locsin sa una? Grabe, gihapsit mo kunin mo. Ambot, wamang. Usa ba ka sa mga nagsawilik tungod ni Angel Locsin? Pag-abot ng Angel Locsin, wala na kay nako siya na diparahan. Burns na ako na kay nakasabay lang ko sa usong kadunggan yun ako. Ang trend nga. Si Angel Locsin kay katubang... Wala di ka nagpalit ito yung kalendaryo sa una? Darna. Darna naman ako sa nabantayan, Burns. Wala naman dayon. Katong kalendaryo na nasa ilim nun, wala ka nagpalit ito? Ha? Wala lagi, wala. Wala ka nagpalit itong epichem. Burns, napura na ko sa panahon ni Brooke Shields. Abi na, titsiyag bayani. Grabe sa ka, Burns. Abot mo yung titsiyag bayani. Bata pa. Rita Abila man na yung panahon. Ang amo ka panahonan, Burns. PB Kates. Ayaw pa ka na, Burns. Wow! Social foreigner. Kasapong pamanggali na ako, Burns. Si Aubrey Miles. Kana. Nga ingon na kasako titsiyag bayani. Grabe sa kaya pasulabi naman ka, Burns. Asa mga hustisya na. Seryoso? O kana. Amo na yung pangutana karon. Kung ikaw event organizer, na may tabo sa imo ang participants by term ana or ni appeal ana attendees, automatic ba ikaw liable na? Ay, dili Burns. Klaro na to. Kanang mga inana nga makalihukan nga dili illegal, dili man ka manubag gid ana, Burns. Pero parang dili malikayan. Nga naay nahitabo sa kanang imong gitigayon nga kanang usa ka kalihukan. Naay may tabo, Burns, kaya dili magina nimo malikay kung naagi ka kay tabo. Dili man ka manubag ana, Burns, nga but pasabot nga pwede ka magbayad og damyos. Ang imong liability mo na gitawag nato financial assistance. So walay fix formula. Morally obligated ka. So walay fix na kanang formula nga pag cost ani ngani dapat ana walay ngana. Wala, Burns. Nga mingon, ay, kanina yung nagtabo. Ay, Burns, bayad ka 1 million. Dili, wala, Burns. Kaya ibutang na to, ang nadisgrasya kay usa ka attorney. O yan na, kulbak ini nga tao ni, kaningang ano ba? Depende sa status sa kuan, sa tao nga nadisgrasya. Ay, muna din ang imong iato sa korte. Muna iato sa korte kung dili magkasinabot sa paghatag sa financial assistance.
So pasabutan Kay na para attorney. ang korte ang mag-fix. So pasabutan na attorney kung yung kag financial assistance from the root word assistance. So wala gina siya ingon nga amount yun nga exact. Correct. Depende ra sa sabot sa mga partido, Burns. So, mo na gitawag financial assistance dili ingon kay damage. Klaro na to Kabantay ka katong sa pagbutuan ng isyu kang Angel Locsin katong sa iyang gitigayon nga community pantry. Na siya gihimo nga financial assistance gawa sa local government unit. Di ba na siya nga financial assistance kay but pasabot wala lagi ingon nga naa siya liability. Ang iya na laki murag tan-aw niya murag moral obligation niya nga mutabang siya kay dito magud na itabo Burns nga naglinya to si Manong dito sa iyang community pantry pero ang iya magong gihimo ang source magud tinubdan nga nahitabo ang kagubot Burns or ang aksidente kay dili man illegal. Unang dili gid siya ingon dako ang iyang tulubagon. Dili man illegal Burns. Tagay na kong sample attorney pag mayong kag kanang kuan kung illegal nga mo nang ikaw kuan unsay posible na nga may tabo. For example kung wait, kung pa-birthday lang ko ana, so tama kaya po na sa dili ko liable. Di ka liable. What if kung mo demand tong namatay nga dapat mo niya akong worth, gusto ko 500,000. So kung magsabot mo, mag-meet halfway mo, ana ba dapat? Mag-meet halfway mo muna nga magsabot mo kaya ang may tabuan na ang katubali naghimo adto nga kalihukan nga dili man to illegal may nga ay mahatag og financial assistance. Ay, kumiyon ko nga, di man ako nakaya. Kumiyon ko karon nga di na ako nakaya ng 500,000 nimo, di ko makatag ni makumahatag sa mo 1.5 ra. Kuya, 1.5 million. Dili 1,500. Grabe binuan na sa number. Kuya, 1 million nga 1,500. Wala ko yung kwarta kay kabalo biya ka nga kuan pito sa panahon ana. What if nga na lang magamito kuan siya. Burns. Mo bitaw may tabuan kung nay mga kalihukan nya mo na gid na imong panginabuhian ang gahimo na sa uban mo na nga gakuha sila insurance. Nakuha nimo usa kay negosyo man na nimo Burns. Mapay mga kung simbako din nimo maligyan daghay kay may tabo ngay nana nga kamulok kagahimo ana nimo nga kalihukan or negosyo nimo muna nga uban magpa-cover og insurance. So nay matag event, matag nakakuha na insurance para ikaw susimba ko lang na nakoy funding da nga naka-reserve anang nay may tabo. Simba ko. Okay. Yes, mo na ang style sa uban kay imo naman ang panginabuhian Burns. Kung expose man ka kay di man nimo may buan masairan di man nimo makontrol. Kung unsa may tabo da taliwala nga naningkamot ka nga imong giplaster ang tanan all systems go. Pero di mo kinamalikayan Burns kaya may Murphy's law. Kung natin may tabo, itabo gina ang attorney, problema. as per experience nimo, kasagara ba dali ra gyud na istoryahon ra maabot ra wala sa gyud ni ana gyud nga dili kay gusto gyud mo di man nga na mo ato magkinasuway gyud ta nagi kasagara ba gyud nga na gyud may tabo. Na Burns dili malikay na magoy uban kana bitong bunga mas kainit bali sa gikan pagid sa pangitabo kaso ta pero pag kani bitong taud-taud na din Burns musingkin na din ang realidad kung pila ang economic sa kaso dito na dayon Burns hinahinay na din katras kaya wala pa magud sila kaamgo nga ay inaani ba din ang kaso day attorney ang ila sayon na magud pagbungat ka kaso kasuan ta kay tiga ka Bernie ka awana. Pero wala pa manggod ni sinkin ang reality pero pag naala sila dito on the ground ilan ang nasinati Burns dito na din mabati nila ang gitawag nato nga hapdos bali sa economic sa kaso dito na hinahina nag-atras. Mao di ay nga ang style ninyo inyo din ang padugay-dugayon sa hanton nga mabugnaw ay ang ulo. Mo din nga lang ato sa ning ikuan be i-postpone sa ning hearing hanton nga mabuto pila ka hanton nga nabugnaw na ang ulo. Okay na yan. Sabot na lang tayo. Pilyo ka, Burns! Dili kanang pwera tiaw, Burns. Ang tuyo, good po. Dili, part na sa prinsipyo sa, mo bitaw nga, naami gitawag nga dynamics, bali part sa amo bitaw sa pagliti sa kaso, Burns. Na gitawag namo nga PMC. Philippine Mediation Center. Suklip na sa gitawag namo nga ADR, Alternative Dispute Resolution. Mo man natuyo, Burns, di man ang uban mulimod man sila ana pero actually mao gid na ang history, mao gid na ang katuyuan nga ngano na IPMC nga
basin pa di ay sa tantong storya Burns, mubugnaw ra si ka partido. Yeah. Mura bitog makaamgura nga ay sige na lang nga nang ato na lang ni Koy kaysa maghasol-hasol pa ta sa kataas kaysa kaso patay kasiguraduhan kung kinsa pabor bali asa pabor ang desisyon Oo. mo nang katuyuan Burns. Pero time is ang importante diya ang panahon. Okay. So karon, so klaro, so kung nakahatag na og nabaday pirmahan like for example ni dawat si ato nga mo na ni siya financial assistance, so wala na kaso ana kay basi unyag na poy mag dibil-dibil na mo. Ayo pagsugot ana kay gamay ra na. Ako sa imo kay Angeloxin man na siya, kwartahan man na siya. Pangayuig dako, igna nga tagang kag trabaho. Tagang kag balay, motor, ana kabro naka naman din yung mga pinao. Kay siyempre, di ba, ma-factor ba po na, sa nga lang nga Angeloxin siya. Di ba? Yes. Angeloxin na siya. Tapos, burag ilado. Tapos, sabayan ako ni kay Kuan. Pasabot ni mo na ako, attorney, di ba? What if na, kung naka-decide na nakaroon nga wala na yun, nakahatang nag-financial assistance, quits na na. Wala na naingon nga. Yes, pero paniguro sakto ka katoy mong gingon Burns nga naay nga magsulsol dayon. So mo nang paniguro nga naagi kay ipasulat bali o pirmahan nga quit claim. Okay, Or okay. kana basta ka ebidensya nga na kay gitunol nga assistance. Alright. Kay lisod bangod Burns kung dili nimo to ipasulat or walay resibo, pwede man gud niya nga ilimod. Mo na nakapait. Tama. So, i-document yun na nakasinabot mo ni akong in-exchange, mo ni akong financial assistant para ninyo, ana. Mas maayo. Yes. So, again, atong klarohon, walay kumingkag financial assistant, walay ingon nga formula nga mo ni ang fix, walay kuan. So, pwede gin mo nga meet halfway, dako ra man na, muhangyo ko bi, basig pwede na lang, for example, minsan $500,000, may kung pwede bisag 300 lang. Or hantod sa mag-meet mo halfway, basta magkasinabot mo. Tama ba? Correct. Dili pito pareha ng mga aksidente sama ng bus nga. Pag naimaligsa na sa bus, naka-fix ang formula na Burns gawas kung naay special bali mo status sa kinabuhi. Mo nag 50,000 kung nakabantay ka mo bitong uban gariya ka, mura ng balyo sa kinabuhi. 50,000 ra? 50,000. Oo, tama. Ang pinaka-basic na Burns. Basic minimum depende na dayon na sa unsa pa nang i-factor in nimo nga mga konsiderasyon o unsa ba ka nang niya mga pila to 50,000. Uy, sulban na yung problema lito nga 30,000. Paligis na lang. At least napay sobra nga kon. May problema mo sa 30,000. So kung magpaligis siya 50,000, o di at least so, napay sobra. Napay sobra. Burns ang 50, Burns kay patay man na Burns. Patay din na di ay. Dili man na baldado. Unsay pag ginansa. Ihatag mo na sa imong pamilya, Burns. Abi na ako katong bisan lang ma-dislocate ng tuhod ka. Patay din na di ay. Patay mo na, dili mo na ingon nga na-dislocate. Outro cancel. Next plan B. Attorney, daghang salamat kay Attorney Ogatis na naliwanagan tatanan ni. So kung kamo diha na mo'y buhaton ng mga kuan ng mga events ug uban pa, tama no, gwapo to imong kon nalipay mga taga-insurance ato imong giingon ba? Pwede. Mo gani. Magpa-insured mo para at least simba ko lang nga may tabo. Simba ko lang. Na kay makuan nga funding di ka mabuslo. Busa gani Burns, dugang nimo nga racket karon mag-ahinti kay insurance. Kay mo na imo ko sa ina, uy kung naamoy mga inani kinahanglan gyud mo insurance kay wa ba ta kabalo, gamiton na nimo ang Angeloxin doctrine. Asa man nga nabilong non-life ba na? Asa man nabilong insurance na? Ay dili, kanang matawag yapon na na schema ang insurance company sana. Basta na sila sistema na Burns kana sa mga inana nga tulubagon. Very good. Parehara na sa basta na sila sistema na. So parehara na sa imong mga amusement park may ngana, no? Oo. Kung ka insurance sana Burns, kaya wala lagi kakabalo. Unsay gitawag na to mga contingency Burns ba? Okay. Tama. Oo nga. Pareha ba sa sakyanan Burns, ang atong sakyanan ay gitawag na to nga TPL. Kasi ko nga mga kakuan, aksidente mo man ang mubayad. Mura na konsepto. Tama. Pero problema ka sa kararon kay ang sakyanan na yearly insurance pero ang ga-drive way insurance. Daghang salamat Attorney James Judith. Maupay o maayong pagpangapi ni mo diya, boss. Thank you very much. Maupay. Salamat. Igreet din ako si April dayon og si kanang L og si Gia og sa tanan nga naminaw. Dako nga salamat. Mula ako sa imong kuana, sa imong balubal na kuana. Human na to, wala pa.
Ay, Hapit na? Burns, hapit na mauman. Sige. Hapit na mauman. Yeah, Burns, ako sa day isingit, Burns. Isingit na lang din ako, Burns, nga akong YouTube, nga Judith Lotrip. Kaya naman kita din ni Burns. Tama. Ang Judith Lotrip. So, kamo mga gitawag na to mga fanatics ni Bernie Bitok-Bitok, hangyo lang po ko sa inyo nga pwede mag-side trip mo sa Judith Lotrip sa YouTube. Yeah. Napunta sa Facebook, James Judith, walay problema. Larga. Pero kung may mo, sa YouTube, kung gusto yun mo magtutok atong mga vlogs, laing-laing nga mga vlogs, matod pa, law, life, and the details in between, Judith Lotrip. Ako nga apelido, Burns, Judith. Nga, balaod, law, kung nga, trip, biyahe. Judith Lotrip. Pangitaala na sa YouTube. Atangan nila tong collaboration, ha? Ayo, Ayaw, kulatan na nila ang atong collab. Matod pa kanang sa mga lingwahe, sa mga batanon karon collab. Collab. So, kita nimo Burns, bata pag yun ko. Burns, tanawa. Pamagani ka, abi man nimo na. Itchek bayani ko, dili, oy. Pagpamakat PB na ni. Kids ko, Burns, o si Aubrey Miles. Okay, dagay salamat. Undangon na nato, makak na ta mga kagay. Bitaw, salamat, Attorney James Judith.